Samtang gitugyan kang Solomon ang bulahaton sa pagtukod sa templo, si David mingon kaniya, ayaw kahadlok, pagbaton og ligon nga pagtuo, buhata kini nga bulahaton nga maisugon. Kanunay adunay daghang mga babag samtang atong gituman ang bulahaton sa Dios. Adunay lain-laing mga kalisdanan. Kung atong kalimtan ang Dios, kita mahadlok. Ang tanan nahimong lukot sama sa usa ka linukot nga hilo. Busa, kinahanglan kitang musalig sa saad ni amahan ug inahan nga kanunay kitang tabangan ug mangayo ta og tabang kanila. Unsaon nato pagpangayo ug tabang kanila? Pinaagi sa pag-ampo. Dili ba kini ang hinungdan nganong nga si Jesus miingon kining matanga makagawas lamang pinaagi sa pag-ampo?